Disyembre 11, 2022. Ikatulog Domingo sulod sa Adbento. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag didto sa presuhan bahin sa gihimo ni Kristo, gipaadto niya kang Hesus ang pipila sa iyang mga tinun-an. Ug nangutana sila kang Hesus, "Sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga muanhi o magpaabot pa ba kami lain?" Si Hesus mitubag, "Pamauli kamo ug suginli si Juan sa inyong nadungog ug nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nangaayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay na nga banhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabos. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako." Samtang na mauli ang tinun-an ni Juan, si Hesus miingon sa mga tao mahitungod kang Juan, "Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa dapit nga awaaw, unsay buot ninyong makita? Bugang ba nga gipilay-pilay sa hangin? Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga luhog pamisti? Ang mga tawo nga nagbistig sama niini atua magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gayud ang inyong gipaabot nga makita? Propeta ba? Oo. Sultihan ko kamo, nakita ninyo ang labaw pa sa usa ka propeta, kay si Juan mao ang giingon sa kasulatan. Ania ang akong gisugo, nag-ingon ang Dios, ipadala ko siya una kanimo aron andamo niya ang dalan alang kanimo. Hinumdumi kini, wala pay tawo nga sama ni Juan nga magbubunyag, apan ang labing iwit sa gingharian sa langit, labaw pa kaniya." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.